masayod nga ang usa ka sala nga walay kapasayloan diha atubangan sa Ginoo nga giingon diri sa Biblia mao ang pagpasipala sa balaang espiritu. Saying blasphemies against the Holy Spirit, it shall not be forgiven. Ang Biblia nag-ingon, Lucas 12:10, and whosoever shall speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But unto him that blasphemeth against the Holy Ghost, it shall not be forgiven. Mga igsoon, mas maayo pang magpasipala kitag laing mga butang nung ka ang pagsukol nato sa pagpasipala sa balaang espiritu. So how to receive the free gift of the Holy Ghost? Unsaon sa tao sa pagdawat sa gasa nga mao ang balaang espiritu? Acts chapter 2 verse 38, Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Sa panahon nga ang tao maghinulsol, sa panahon nga ang tao muduol ug mudawat diha ni Hesukristo, ug sa panahon nga siya mosulod ngadto sa tubig sa bautismo. And that's the time, mga kaigsuunan, na ang balaang espiritu, the Holy Ghost, mosulod siya sa imuhang kinabuhi. He dwelleth in your life. Iyaha kang puy-an, mupuyo siya sa imuhang kasing-kasing. Siya ang muguide kanato, mga kaigsuunan, ang balaang espiritu sa Dios. Ug dili lamang kana, mga kaigsuunan ko, nagingon pa gyud ang Biblia nga human kita makadungog, makaangkon sa gitawag nga kaluwasan, sa gitawag sa kaluwasan sa maayong balita diha ni Hesukristo. Nagingon pa gyud ang Biblia nga pagapatikan kita sa balaang espiritu sa Dios. So we are sealed by the Holy Spirit of God. In Ephesians chapter 1 verse 13, In whom you also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. O kini ang nagpamatuod nga ang tanan nga midawat og nito ni Jesus Christ pagapatikan gayud sa walang espiritu si Dios, ug siya mupuyo diri sa atoang kinabuhi. Ingon nga mga magtutuo, the Bible says in Romans chapter 8 verse 16, The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Kini ang lig-on nga ebidensya nga kung kita puy ana sa balang espiritu sa Dios, ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang gugma samahan makigambit uban ang balang espiritu sa Dios di kanato. Once nga usa ka tawo puy ana sa balang espiritu sa Dios, ang iyahang kinabuhi ura ang iyang lawas templo na sa Dios. Ang balang espiritu na ang muguide sa iyang kinabuhi. Ang balang espiritu na ang control sa iyang life. What, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? O dili lamang ka na maigsoon, nagyong pagiging Biblia, nga once nga balang espiritu musulod sa ato ang kinabuhi, He is a comforter. Siya ang atong maghuhupay. He is our comforter. Palig-uno na to kini pinagi sa pagbasa sa iyang pulong. John chapter 14 verse 26. That the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Well, tinuod kini, tungod kay ang walang espiritu sab ang tudlo kanato sa panahon nga kita naginhanglan kaalam. Sa panahon nga kita madalas pulong sa Ginoo, the Holy Spirit will guide us. Labi na
na sa mga magwawali, labi na sa mga nagsangyaw sa kaluwasan, labi na niya itong mga tao nga nagwali sa iyang apolo. Mga mga kaigsuonan, dako jud kay papel ang balang espiritu sa ato ang kinabuhi. Tungod kay ang balang espiritu ang atong comforter, mao kini ang ibilin sa amahan aron kita makasabot, makaintindi sa tanan nga kaalam nga iya nga kaalam nga langitnon nga iya sa Dios. Muna ang balang espiritu ang mga puyo diri kanato. Busa ato ang siguroon mga igsuon nga kita napuy-an ug gipuy-an na ba sa balang espiritu sa Dios. Ug sa mga katawhan ug mga igsuonan ug mga Kristohanon nga napuy-an na sa balang espiritu sa Dios, unsa may angay natong buhaton sa butang nga angay makapahimot ngadto sa balang espiritu sa Dios or even ngadto sa Dios. So basaw nato ang Ephesians chapter 4 verse 30. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Mga igsoon, unsa man kining gitawag grieve not? Meaning to say, dili na to taga gigayon nga masubo ang balang espiritu nga naadri kanato. Mao kini ang maayo natong pagabuhaton. Dili na to tugutan nga masubo or masuko or magsubo ang balang espiritu diri kanato. Mao kanay yung sa Ephesians chapter 4 verse 30. So sa unsang paagi maguol or mahisubo ang balang espiritu nga nagpuyo diri kanato? Well, magaingon ako kanimo igsoon una kung naghimo kitag dawtan. Kung nagpadayon kita sa paghimo sa pagkadawtan, ang balang espiritu mag-uol, masuko siya igsoon. Og mao pud kini kung naghimo kitag mga buhat nga supak kaniya. Kung naghimo kitag mga buhat